Katuig na ang nilabay, si Jesus mismo ipangutana sa iyang mga apostoles kung kanusa o unsa unya ang yunhanan sa katapusan mga adlaw. Ngani ang record niya na mabasa nato sa Marcos kapitulo 13 versikulo 4 versikulo 3 o 4. So na higayon, ang taong kamo sa pagukap sa inyong mga Biblia, atong basahon ang Marcos kapitulo 13 dunya sa iyang versikulo 3 o 4. Unana, kinagingon, samtang naglingkod siya sa bukid sa mga Olibo, din malantaw ra ang templo, si Pedro, Santiago, Juan ug Andres, nangutana kaniya nga sila ra. Sa Pedro, sultihi kami, anus akin ni mahitabo, unsa man niya inanan, nahapit ng matapos, kining butana. Usa tinaw, no? Ipangutana sila ni Jesus kung kanus ang magyud matapos, kining mga butana. O kanus ang magyud mabot ang katapusan. Binon sa may tubag ni Jesus sa teksto. Pero imbis na mag-isgot sa dinhiyo ng spesipikong pitsa, si Jesus nag-isgot o usa ka ilhanan na kung kadang ilhanan naglangkob sa daghang mga panghitabo. Kung pipila niya ng mga panghitabo may suon, nag-isgutan na dinhi sa versikulo 8. Mo apan kita gamay no sa versikulo 8 sa Marcos kapitulo 13. Hindi ni sa 8 ay ang nasod makigubat batok sa nasod. Kung ang gingharian batok sa gingharian. Dunaw niya yung mga linog sa lain-lain dapit o mga kanihit sa pagkaon. Kini mo'y sinugdanan sa mga kaulbol sa kasakit. So sa tong tulo ka mga panghitabo mag-isgutan din ni Jesus, ito na, gubat, linog, o kining kanihit sa pagkaon. So nahitabo na bagay ni mga butana. Nakita na bagay nato ang katubanan niini sa ato ang panahon karon. Pero diskuta na to ang kining tulog ang mga panghitabo. O tanaw na to kung saan paagi o kung saan to masiguro na nahitabo na gid sa atong panahon karon. Kung sa may ipakita sa mga report sa kalibutan bahin sa gubat, panalitan, kung diskuta na to ang gubat, sumala sa World Watch Institute, tulo ka pilo na mas daghan ang namatay sa gubat ni pakainting siglo kaysa namatay sa gera gikan niya itong 1899 paubos sa 1 city. Kanya ito, doon na gera, doon na mga gubat. Pero kung itotal daw na ito ang namatay sa gera niya itong 1 city hangtod sa 19th century, kanang ika-19 na siglo, kung ito pala mong ginagano na i-times 3 pagod mo. Nanakadaghan ang namatay ng 20th century. So, ang panalitan niya na ngatong World War I, kapin sa 100 billion ang namatay sa maong gera. O sa World War II, kapin sa 60 million ang namatay sa maong gubat. O kay labot niya na ang gubat sa mga etniko, civil war, o mga ubat na nahitabo, sunod sa gawas sa mga nasod. Pero sa may ipakita niya na may suod. Pero ang kamaturan mo ni, isa sa ang paningkamot sa mga gobyerno sa tao, bayan sa kalinaw kasiguruhan, padayon gihapon ang mga gubat sa mga nasod. Isa sa sunod sa mga nasod. Ano man, anong dilig man nila mapungan ang gubat? Di ba larong kita na sa Biblia na niya na kita sa katapusan mga adlaw? Kumusta man ang ikalawang kapitabo, ang linaw? Kung mga linaw ang atong isgutan, tingali lang pas sa inyong unahon na ang linaw sa Haiti. Ano itong January 2010. Na kita yung may kusgong 7.0 magnitude. O kapit sa 300,000 ang namatay nitong panahon na. O 1.3 milyon ang nawan at balay nitong tumurang. Sumala sa report, usa lang to sa 18 kadag kong mga linog, mabikalas o kinabuhi, libo-libo ka mga kinabuhi. O gani, nitong August
Gitayog na po sa 7.2 magnitude ang nasod sa Haiti. Na mas kusog pa kaysa nitong January 2010. So, isang ang teknolohiya sa pagdetect na abante sa linog, naghanda po na ang namamatay, no? Tungod sa linog. Ano? Tungod kay ang kamaturan na nagkinabuhita, hindi katapusan mga adlaw. Kumusta man ang kanihit sa pagdaon? Pero kung tanaw na itong report sa kalibutan, sa tibong kalibutan, usa sa matag 7 ka tawo ang ulang og pagkaon kada adlaw. Ang average niya na usa sa matag 7 ka tawo ang ulang og pagkaon kada adlaw. Ug labi na kayod niya itong nasod sa Northern Sahara sa Africa. Then ang average na rito ang average nila usa sa matag 7 ka tawo ang nakasilating grabing buto sa maong nasod. Panalitan kung tulong ko sa inyong pamilya, si mama, si papa, o ang anak, usa ka ninyo ang biling mga taon sa usa ka kanalan. Kami din na po, isa'y ukaon sa kamahaw, sa banyuto, o sa kanihapon. So yan ang kalisod, no? Ang kanihit sa pagkaon sa Africa. Gani, usa to sa matag 7 ka tao ang walay makaon. Kaya pagkaon, igura sa 7 ka adlaw. Pero ang kamaturan mo ni tinuod tungod kay usual man ang teknolohiya sa agrikultura karon. Di ba makita nato nga daghan ang abot sa mga farmers kung doon nahon-nahon. Alos doble gani ang ilang abot nga makuha nila kung natong kwentahon. Gani kanadto kining puso sa mais. Di ba mas gagmay siya kung i-compare nato karon sa puso sa mais sa mga farmers. O doon mga tanong nga once a year lang mutubo pa niya ito. Pero karon kumusta? Twice a year na siya magbunga. Na naka-uswag ang agrikultura karon. Bisan kaning kamatis, di ba kaniya ito ang normal na kamatis, di ba gagmay kayo na siya? Pero kumusta man karon? Nakayaw ang kamatis nga po nakita. Natungod kay uswag ang agrikultura. Pero makapangutan ta. Merong daghan ng gyapon ang libati o gutom o namatay tungod sa gutom. Di ba klarong pamatuod na ang bitag na ni Jesus natuman hindi katapusan mga adlaw. Yun kung matabok sa aral ng accounts sa Marcos 13, ato na makasa din sa Lucas 21, versikulo 11. Lucas, kapitulo 21, sayang versikulo 11. Doon pa ilahin din nga mapangkita mo ang diskutan ni Jesus. Atong tanawon, atong kasahon. Lucas 21:11. Doon na niya idagkong linog, mga kalihit sa pagkaon, o kamatay sa lain-laing dapit. O doon na niya makanilisan ng matranawon, o dagkong ilahanan sa langit. So ngayon na, gisgutan na itong linog, kalihit sa pagkaon. Sa pagkong isa ang gisgutan sa teksto, ini kamatay. O sa Tagalog, igamit nila epidemya. Marilit ba rin na sa pangitabo karon nahitabo ang pandemic, no? Tibuok kalibutan. O milyon-milyon sab ang napiktuhan sa mga pandemic. Sumala sa report niya itong 2004, 10.7 million ang namatay tungkol sa lain-lain mga sakit. O sa average, usa ang mamatay matag segundo. So usa ang mamatay sa 3 ka segundo. So kung pananglit mo yan po 3 seconds. 1, 2, 3. Anay namatay dito sa mga dati. 1, 2, 3. Narapin namatay sa langing dati. So nakakapaspas, no? Nakakapaspas ang epekto sa grabing sakit karon panahon na nagkakatuman sa atong panahon karon. Ang kamaturan, isa, niyuswag ang teknolohiya sa medisina, niyuswag sa ang pagtuon sa pagluto sa sakit, natin mga tambal,
natin mga bakuna, o natin mga aparatos at malupit ang mga sakit. Pero kumusta? Parang daghan man gyapon ang namatay tungkol sa sakit. Di ba? Larong katumanan na sa tagnang atong gibasa na hapit na yun matapos kining kalibutan. Kumusta man ang kinahiya o pinamdan sa mga tao karon sa atong palibot? Binabasahon na to ang Mateo. Mateo 24, versikulo 12. Mateo, kapitulo 24, versikulo 12. Atong makita din kung sa gingon ni Jesus sa kinaiya o tinamdan sa mga tao din katapusan mga adlaw. Mateo 24:12. Dili, ug tungod sa paggrabe sa kalabasan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Unsa ingon dinhi? Unsa daw ang mugrabe? Mugrabe ang kalabasan. Ug tungod niya na ang mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Dinon sa may pasabot aning kalabasan. Ang kalabasan mo'y dayan kapag salikway sa mga balaod o prinsipyo ni Jehova. O nakita na ito karon ang katumanan sa Isaiah 5:20. Dahil nag-iyon nga, ang maayo ay mo ang dautan. Ang dautan ay mo ang maayo. Ang it-it, di mo ang kahayag. Ang kahayag, ay mo ang sa it-it. Dahil ang pait, di mo ang tamis. Ang tamis, di mo ang pait. Di ba nakita na ito ang katumanan sa pautan na? Ang litan. Daghang mga butang ang dinawat kanya ito. Pero karon kumusta? Dinawat na. Panalitan, kung mag-isbot na o kabit. Ako kayo nangasala kanya ito. Kung na kay kabit, matuon ka. Pero karon kumusta? Ang tawag nila, kung na kay kabit, love triangle. Hindi tayo paminawa, no? Mong daghan ang nisulay na kanig manabaw o mga normal lang ang pagpakiksekso. Karon bisan wala pa'y kasal, di ba? Kaya ito, dili na pwede na dili pa magpakasal. Pero karon, dili na magpakasal ang lalaki o babae. Kabalo ba mo kung kinsay gusto magpakasal karon? Kanang mga bayon, mga tunggoy, di ba? Mugani nga ilang ipasa ang balahon sa Senado o sa Kongreso aron gusto nila na makapasal nila, gusto silang magpakasal. Pero ang mga lalaki at babae, dili na magpakasal.